Nakasinati og pagbaha ang pipila ka mga barangay sa Maitom, Sarangani gumikan sa epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITZZ. Samtang usa ka landslide ang nahitabo sab sa lungsod sa Glan. Ani ang report. Sa school, sa Malalag guys, pilting kusuga sa baha mo na nahimo ng sapa diri. Sa video nga gi-upload ni Chacha sa social media, makita nga gilunupan na sa tubig baha ang first floor nga bahay ni ining usa ka school building sa barangay Malalag, Maitom, Sarangani human ang pagbunok sa ulan adlawng Miyerkules. Matud sa Office of the Civil Defense of Region 12, ang ubos nga bahin sa maong school building dili na ginagamit isip classroom gumikan kay baha unon gayud ang maong bahina. Palagi daw po talagang binaba. Kung may presence talaga ng water, they are trying to identify interventions doon kasi nga po matagal na problema talaga daw yun ng Malalag National High School. Sa kadalanan nga atubangang bahin ra sa maong tunghaan, palisuray sab sa paglabang sa pipila ka mga sakyanan, gumikan gilunupan sab kini sa tubig baha. Gani, dunay mga motorista nga gituklod na ang ilang mga motor human mapalungan og makina gumikan sa kataas sa tubig baha. Samtang sa video upload ni Ajaya Raisa Quaterno sa Barangay Kalanig sa maong lungsod, makita sab nga gilunupan ang panimalay ni ini og tubig baha. Gani ang maong tubig baha gikalingawan na og langoy sa mga inatimang bibe. Matud sa OCD, base sa tala sa MDRRMO, miabot sa 9 ka mga barangay ang apektado sa baha. Hinuon, miubas ra kini paglabay sa pipila ka oras. Ginasuta pa sa MDRRMO ang kinatibuk ang ihap sa mga pamilya nga apektado sa pagbaha. Samtang dunay landslide nga nahitabo sa kadalanan sa Barangay Kapatan, Glan, Sarangani kadlawon sa susamang adlaw. Sumala sa MDRRMO, posibleng gumikan kini sa paghumok sa yuta nga epekto sa sagunson nga pag-ulan. Hinuon gilayong nagpaygayon og road clearing operation ang MDRRMO Glan sa tabang sa personay sa DPWH 12 aron makaagi ang mga motorista. Sumala sa OCD-12, matud sa pag-asa, epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang nasinating pagdaot sa panahon sa probinsya. Ito po kasi yung effects no na-experience na continuous or moderate to heavy rainfall na dala po ng Intertropical Convergence Zones in Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.